Then, gipahimangluan karon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration kung Pag-asa Magtana Station. Ang mga operator sa gagmay mga sakayan nga mag-amping og maghimo og husto nga mga lakang sa kaluwasan kung mugawas na guys dagat samtag misulod na sa Philippine Area of Responsibility Confar Super Typhoon Inday. Isang international name nga ngalan mao ang Babi. Mato ni Pag-asa Weather Specialist Jumer Iclarino, ipagawas na sa ahensya ang gale warning alang sa sidlakang baybayon sa Visayas. Alas 5 ang taknas kapunon kagahapon ang tungod usab ni sa posibleng pagkusog sa hangin o pagbalud sa kadagatan. Dasig ni Iclarino ang mga mananagat o gagmay nga operator sa bangka. Sundon ang pahimanglo sa Pag-asa og likayan ang paglayag kung dili luwas ang kahimtang sa dagatan. Ipahimduman usab niya ang publiko na sa opisyal lamang nga mga source sa Pag-asa kuha og mga weather update aron na malikayan ang pagkailap sa sayop nga impormasyon og dili kinahanglan nga kalisang. Bisan og wa gilauman nga direkta mapiktuhan sa bagyong Inday ang kadagatan nga bahin usab sa Visayas. Ingon si Iclarino nga adunay mga lugar nga mahimo usab nga magsinati og direktang epekto sama sa panagsang kusog nga pag-uwan, thunderstorm tungod sa epekto usab sa bagat o southwest monsoon. Padayon usab nga gisubay sa Pag-asa ang lihok sa Super Typhoon Inday ug nag-auhag sa mga residente labi na kadto mga nagpuyo sa lugar sa peligro nga pabiling alerto ug mosunod sa opisyal nga mga pahimanglo. Kasikas Express Balita. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.